everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugan. Maris, Basin ug mo nagikahadlo ka nimo nga mahibaw-an ka nga dunay asawa. Basin ug duna ka na kairing-iring diha. Maris. Naunsa ka man taon, oy. Nganong mo manay nasud sa imong Ang! Nganong dili mo ka musugot nga moapas me? Sige. Sige. Apas mo dire. Ug madayon mularga mi. Sige. Bye. Rudy, moapas mi. Ha? Nisugot na siya. Ug wa na ko ingna nga basin og dili siya musugot kay do na siya iring-iring. Diya pa nisugot. Buutan si Bay RJ. Dili mahitabo ka ng imong gihadlukan, oy. Ay, basin pa. Nayabag naman noon. Nagduda noon siya. Ang katarungan nga dili ko musugot tungod sa mga panghitabo. Pero muapas man yun siya. Saon taman. Sabta lang, bay. Ingunaan naman ginang asawa. Magduda, Jod. Pwerte pa ning kamot ako diri. Hilabihang binutan ako diri sa akong trabaho. Nya, dudahan ta? Sabta lang lagi. Papason ka ni mo. Sige. Papasa aron mawagtang ang duda. Bay Rudy. Kano ma di ay? Usa naman siya nahitabo diha. Huwag kang kabasa sa newspaper. Dunay gipatay diri. Drug related. Unya, dunay ni tumaw nga ngan sa tingalig laining dako sa sindikato diri. Ha? Ginganlan og Mr. Carpio. Mr. Carpio? Paminaw kamuntaran. Sir. Tugade ko ninyo. Diin si kulot gabi. Nilakad siya na ginasara, sir. Diin paingon. Diin paingon. Nisod sa kabar. Dito sa Hot Legs Bar. Ngano wa siya magpakuyog? Nagsulsolo, sir. Abogo, tunto, amaw, hanggaw. Ha! Huwag kinsay pagtuon ninyo nga nibugto niya. Ay, Ha? bakante may na, sir. Wa may katubag na. Buisit. Nialis nga unang ako ngan. Og dili ko gusto magpadayon kini. Dili! Di ba himong magpundo ko? Kinahanglan nga magkapalamig ko. Budistansyaw na ko. Podsad man nga nasugdan ko na ang pagpuril sa mga tunog. Kuhaon ko lang ang punuan. Si Mr. Carpio. Pasin may makuha kong kasayuran. Anha ko niyan napita. Si Herbert, siya na ka rin niabot. Unsa? Wala nakikita si Mr. Carpio. O matupas ko ni Bawan. Dali kining mibiya. Matan pa sa pinya si Mr. Carpio. Mao ba? Oh, dugay na kay kung nakaila ka niya. Unsa nimo kasud si Mr. Carpio? Herbert, Nangutan ako. Unsa nimo kasuod si Mr. Carpio?
Suod nga higala. May lain ka pa bang ipangutana? Dapat bang punan ko ang akong pangutana? Herbert, Yan na. Si Dudong nagkilak. diha ka una. No. Ako na. Di ako na. Ang iyang mga pangutana. Murag tunay kahulugan. Nung RJ, ako ba yun? Ang imong tatay? Oh, ingon sa naminaw. Mihunong ka sa paghilak. Herbert? Ngano? Nganong gitutukan nimo pag-ayo ang atong anak? Gisuta ko lang pag-ayo kung Kung unsa? ako ba yun ang iyang tatay. Herbert! Nga sa ato pa, nagduda ka? Wa ko magduda. Pero kitamnan lang ko og liso sa pagduda. Herbert, ug kinsay nagtanong og liso sa pagduda nimo? Sikulot. Herbert, Ara, ayaw ka bala ka, Herbert. Tingali, sa una natong panag-uban, nahibaw ka. Di ka bugo ug di ka inosente nga sa dihang nahitabo ta. Di na ko virgin. ara. Prangkahanti ka. Sa dihang nag-abot ta, di ikaw ang unang lalaki sa akong kinabuhi. Di ko mulimod, anak. Ug labaw sa tanan. Iyagyag na ko nimo. Oh, user ko. Iyo, sir. Oh, hapit na ng matang sa pagpayabag sa utok. Akong gitilawan. Mao ba? Pero sa dihang niabot ka, gipaningkamutan nako nga makontrol nako ang tanan. Gani gisultihan ti ka. Di na kudutlan pa og problema. Ara. Bangog na ko permi. Di na ko muhilak. Og ingon sa nabato ang akong kasing-kasing. Oh, o gani katawad ko lang ang problema. Apan sa dihang nalambigit ko nimo. Gipaningkamutan ko nga makontrolar ko ang akong kaugalingon. Apan karon sa dihang nabati na ko nimo nga doon na kay pagduda. Mahimong ipadayo nimo. Sibot mo ipasabot. Mahimong di nimo ilon si Dudong RJ nga imong anak. Ara. Ugod sa may kitong adik kulot nimo, ha? Nga bisan kinsa na lang lalaki ang mitilaw na ako, mao ba? Miabot na magit kita ani punto, ha? Sultihan ko ikaw. Lakip si Mr. Carpio, ako gikalambigit. Yes, tinuod na. O karon niya nahibaw ka na. Naara nimo ang paghukom. Pero kung maglisod ka, ayaw ka bala ka, Herbert. Maantigo ko nga masabot. Wa siya managkanas pag-angkon sa nahitabo kaniya. Unsay buhaton ko? Unsa man? Ayaw paghilak dong. Kay bisan di mo ila si tatay nimo. Pero niya si nanay. Anda manalipod nimo. Bisag kamatayon pa ang akong maangkon. Mahal ka na ko, dong. Mahal ka na ko. Mataghilak sa akong anak.
ni Dodong RJ. May namdam ko sa akong manghod. Dong RJ, lahi na karon ang akong kalibutan. Dili na si Manoy Herbert ngayanong magpakita sa katawhan tungod kay way kikahadlukan. Dili na si Manoy Herbert ngayanong nga muba kanino sa panahon nga magpunog ang uwan ug magpa. O dili na si Manoy Herbert ngayanong mauli magdaog lami ang pagkaon para nimo. Lahi na nga akong kalibutan. Lahi na. Lingkod. RJ. Yes, sir. Usa ka sa kong sangunan sa pagpangita o pag-ila nining Mr. Carpio. Yes, sir. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.